kinimong iglesia, sinugdanan lamang kining kayong imong gihatag kanila. Doon na pa'y daghan mo abot nga kayo, Lord, ngayong gitagana sa imong iglesia. Lord, tuguti nga imong pulong ninyong kabuntagon, makapalapad sa imong pagsabot, kung unsa ka kapag kamaayo sa imong matag kinabuhi. So Lord, abrihi mo masalabutan. Lord, ang imong blang spirito, may imong mahimong magtutudlo ninyong kabuntagon, samtang among gibalik kanimo ang tanang dungog himaya. Di alam ang sangalan ni Jesus. Huwag ang tanang katawan sa Diyos, Mingong. Amen. Amen. Okay. So, atong tema may suon, ang kaayo sa Ginoo. So, akong gigamit nga opening nga teksto, boro po sa ilaha. Although Living Bible ang akong kaan, translation na ngayon doon eh. The Lord is always good, He is always loving and kind. And His faithfulness go on and on to each succeeding generation. Okay? So ang Ginoo maayo. Okay? Ang pagkamaayo sa Ginoo, may suon, lapad kay ini nga topic. Okay? So nangita ko paagi, naabay usa ka chapter sa Bible nga daghan tang makat-onan kabahin sa kaayo sa Ginoo. Na ba? Na ah. sa libro sa Salmo kapitulo 23, which is my favorite chapter in the book of Psalm. Okay, kini usa kini ka the most popular chapter sa book of Psalm. In fact, in the Old Testament mao ni pinaka popular nga chapter sa Bible. Okay, sunod ra ini sa New Testament ang pinaka sikat o pinaka importante nga chapter is Romans chapter number 8. Okay. So, ang Salmo 23 dinhi gi hanay sa Ginoo. Okay? O numero ni ka bersikulo puro iyang gihanay dinhi ang iyang pagkamaayo. Okay? Kung makasabot ta ining bersikulo sa chapter 23, makasabot ta unsa ka paayo ang Ginoo. Okay? Ang kaayo sa Ginoo magsuon dili man ni limitado ra sa mga butang or mga kwarta. Okay? Basig pakaingo ka, pobre ko, so dili mayo ang Ginoo na ko. No, dili na mao. Kaya daghang milyonaryo mag-suicide. Kaya daghang silang kwarta, puro mag-suicide. Okay? Kitang walay kwarta, wagot ay plano mag-suicide. Ang mga milyonaryo, hadlok mapobre. Pero ang pobre, di ko mahadlok may milyonaryo. Kasi mahadlok. Nabayo sa dali mahadlok may milyonaryo? Wala. Pero milyonaryo, mahadlok ng mapobre. Okay? So kita may soon, bisan toon, og na, ang naan na itong kwarta, igo ra, po doon natay kalipay, doon natay kalinaw. Okay? Sa'y magsuntong ko ng uban, gwapo kay balay, dagkag sa lakyan. Puro broken family. Okay? Unsay reklamo ka kay galakaw ra ka? Inya pagkatutog kita kag tawo nga gwapo sa lakyan, nanao gay wheelchair. Asa may mapilion, mag wheelchair kang naa kay sa lakyan o makalakaw ra ka bisag asa? Di ba? So ang kaayo sa Ginoo daghang areas kinabuhi ang gipasabot ini. Okay? So ato pasahon ang Salmo 23. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in the path of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for You are with me. Your rod and Your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflow. Surely Your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Okay? Muna na kalabi sa Ginoo. Okay, so, tagaanta mo siyam kapunto sa pagkamaayo sa Ginoo, gikan ining Salmo 23. Okay? Tingnan ang versikulo 1, the Lord is my shepherd,
sa ubang version, I will lack nothing. Wala ko'y pagka kulang. Okay? So, magsuon ko naani mo ang Ginoo, wa ko kay kulang. Okay? In fact, ningon ang Colossians, we are complete in Him. Kompleto ta diha ni Kristo. Because life is not about money. Okay? Ang uban mo God, para nila ang kwarta mo ay tanan. No? Bisan pag na kay kwarta, it doesn't mean nga malinawon ka, malipayon ka. In fact, kang mga tawag daghang kwarta, mo'y dagkog problema. Okay? Gawing kasikas, kag mata niyo, kibisig ni kawatan. Ah, kita, hagok na mata. Okay, bolo man ang kawatan, nga wasay mo kuha na to. Ha? Miksoon, kung naani mo ang Ginoon, ningon si Pablo, kumplito na ka. Okay? Ang atong contentment naa sa Diyos. Wala sa? Mo mani kuan ron pinako kompetensya sa Ginoo ang kwarta. Mo na ningon si Kristo di ka pwede mangalagad sa duha ka agalon ang Ginoo og ang kwarta. So nakita ni Jesus nga ang number one nga rival sa kasing-kasing sa tao mao ang kwarta. So mo ni mga tao ron wala na Ginoo tugod kay nag-apas og kwarta. Kaya nga naman, para nila, o wala sila yung kwarta, naasirid akong pagkakulang. Por dili man ako mag-isulti sa Biblia. When you have God, you have everything. Okay? So tingali, imong bulsa ron wala pa yung kwarta, pero ningong mga Biblia, ang Ginoo mo yung mag-provide sa tanan mo, gikinahanglan. So you will not lack nothing. Okay? So wala kay pagkakulang. Eh, kung ang imong Ginoo kwarta, ay pinigugang kulang. Ngano man, ang kwarta dili nagmaghatag og satisfaction sa tao. Kay miyong ka nga, may talamag na ako'y 1 million. Yung nana kay 1 million, miyong po ka, may talamag mo abot ng 5 million. Yung nana po kay 5 million, lami untag 10 million. Walay kahunungo na. Dili makontento ang tao sa kwarta. So, bisang pag-unsa ka kwarta, dakong kwarta ihatag ana, kulang lagi hapon. Diba? Okay. So, kung naani mong Ginoo, wala kay pagka kulang. Kumplito ka, naani mong kalipay, naani mong ang kalinaw, may suon ang pinaka-importante nga batunan sa tao, gawa sa kalawasan, ang kalinaw sa Ginoo. Okay? Kibano ka kung sa definition sa kalinaw na ako yung nabasahan. Yung sa, ang definition sa peace is absence of stress. Wala ka mas stress. Daghan tao mas stress o wala na yung kwarta. Ikaw dili ka mas stress kaya kibano ka na ang Ginoo magatagbo sa tanan ni mong gikinahanglan. Okay? So kung ang Diyos ang imong inunta, magbalantay, na, ang tanang kaayos Ginoo na nimo, ano mang niyo kung ang kaayos Ginoo na nimo? Kaya ang shepherd, ang magbalantay sa karnero, duha rin trabaho, ana. Duha. Number one, to provide the need of the sheep. Okay? Pagtagbo sa tanang gikananan sa karnero. Ikaduha, pagprotektar sa sheep, gikan sa mga wild animals. Okay. Protektar, proteksyon gikan sa mga disgrasya o mahulog ba sila sa pangpang unsa. So muna two major functions sa shepherd, to provide and to protect. Naa ka ananduha, kumplito na. Di na ka magulang. Okay? So dingon diri ang Biblia, the Lord is my shepherd, I shall not want. Okay? He makes me lie down in green pasture. Ato pa, ang kaayos Ginoo will teach you to relax. Okay? Dili ka ma-stress. Ngano man, ningon ang versikulo 1, the Lord is my shepherd. I will lack
nothing. So wala ko no kay pagkakulang. Nya sa ikaduha, isumpay ang bisiklo uno, he makes me lie down in green pasture. Iya kong gipa hulay. Pahulay diha sa labong nga sibsibanan. So kung ikaw may magbalantay sa karniro, imong dadon imong karniro sa labong nga sibsibanan, tabbok nga mga sagbot. Mayroon magkas karniro, pangatulog mo? Ay magpangaon, pangatulog mo? Mo ba na imo isulte? Tili, imo gani nagidala labong nga sibsibanan haron sila mo? Sibsib, haron sila mo kaon. Pero niyo ang bisiklo o no? Wala sila pakana. Gipapahulay sila. Giparelax sila. Wala sila stress. Nga naman? Busog di ay. Kay, busog naman sila itong permiro. The Lord is my shepherd. I will lack nothing. Kumplito naman. Busog na. So, ang taong busog ragbaboy, matulog. Mananingon, gadalas labong na sibsibanan, gipakatulog sila. O, nga, ningon ang, marabang ningon ang magbalantay nga, sige, pangatulog sa mo, kay busog pa mamo, pangatulog sa mo, kay pagmata ninyo, naapay daghan. Kay labong na sibsibanan, asa sila gipatulog? Sa labong na sibsibanan. Sa ito pa, kung mamata sila, gapalibot nila ang tambok ng mga sib-sib na sagbot. So, ingunana ng Ginoo. Kung mahatag ng Ginoo na to, dili gud pud mi kulang. Okay. Sa akong experience, may suod, every time God will meet my need, nagoy sobra. Nagoy sobra. Wa ko na siya kahatag na ko nga kulang-kulang. Kaya iyang nature, abundance mo nang kuan sa Ginoo, abundansya mo na iyang kuan ba, iyang style. Di na mo hatag og igu-igu ra. Natawa na imong pagkaluwas. Sa imong pagkaluwas sa una, o sa imong giampo sa Ginoo. Be, saman. Sa na nidawat ka ni Kristo, o sa imong giampo? Nga? Number one. Sa imong giampo? O, ano kayo mo nang abon again? Kalina o satisfaction. Oh, usually, ato giampo sa nang naborn again ta, nag-ampo ta nga, pasaloon ta sa atong mga sala. Di ba? Tino na. O wala mo ka-ampo, anawa mo naborn again. Ha? Na ay repentance. So, mag-ampo ta. Ngayon, nagpasaylo sa atong sala. Usually, ako madungog, sinner's prayer, Lord, isulat ako ngalan niya sa libro sa kinabuhi. Usually mo na, mananduha. Sila ka sa kong sala. Sila itong ngalan sa libro sa kinabuhi. Katulo, ang imong bala ang spirito, maga, giya, maga panalangin ka na ako. Mura na yung giampo panahon sa sinus prayer. Pero, kung siya may imong nadawat? Kung siya imong nadawat? Allah, Espiritu Santo. Siyempre, kapasiruan sa sala. Okay. Tingali, isulat yung mga lang sa libro sa kinabuhi. Ang balaang spirito na ananimo, nagpuyo. Okay. O sa pa, wala labot sa imong pag-ampo, gihatang na gihapon, nahimo kang anak sa Diyos. Nahimo kang more than conqueror. Nahimo kang ambassador for Christ. Daghang pakapin. Kaya naman, inana ng kiniyas Ginoo. Kung muhatag siya, manalangin siya, abundan siya. Munang naig term nga, more than enough. So, muna'y kaayos sa Ginoo. Kung manalangin siya, dili kulang-kulang. Pirmigo ng gasurubra. Versikulo 3, nagaingon, He restores my soul. Kaya gano'n mga, usay yung pasabot o restore? Ha? Pasig-uli. Gano'n mga isa pasig-uli? Nalayo, nawala. O, oh, buliyagon ka. O. Oh. Muna'y kayo sa Ginoo. He is a God who restores. Malaglag man tingali ta,
iya ra kay puntang pabangunon. Wala ini usan nato nga perpekto. Ma-pastor man ka, ma-bishop man ka, ma-cardinal man ka, unsa ka diha, walay perpekto natong tanan. Kitang tanan, makasala. Pero ang Ginoo, mo pasaylo, mo restore. Kay daghang pastor ro nga laglag sa Amerika. Grabe, mga banggiitang mga pastor sa Amerika ron, puro nga laglag, halos tanan nga laglag. Pero i-restore kaya po nila sa Ginoo. Okay? Kaya ang Ginoo, usa ka Diyos na mo-restore. O sana siyang pagkamaayo. Dili siya Ginoo nga igo rang muhukom na yun. Okay? Iyatang i-restore. He is the God of second chance. So, ningon na, He restores my soul. Okay? Yan ningon na rin ang versikulo 3, He restores my soul. He guides me into the path of righteousness for His name's sake. Iya kang gidala ngadto sa dalan sa pagka matarong. Para kicaman. Para niya. Sa ato pa, gimatarong ka niya, not for me, not for you, but for Him. Okay? Iya kang gimatarong. Muna ningon diha ang Biblia nga, si Jesus kawalay sala, nihimong sala, harong kita mahimong mga matarong sa Diyos. Okay. So, himo tayo ang matarong not for us, but for His glory. Munaningon ang versikulo 3, He leads me into the path of righteousness. Siya mo'y magagiya ni mo sa pagkamatarong. O, naglakaw ka sa pagkamatarong, usbon ako, dili na para ni mo. Para na niya, for His name sake. Para siya ngalan, siya ang Diyos nga balaan, ya ikaw yang anak, dapat po balaan ka. So iyan ang buhaton, dili harun mabalaan ka, kundili para sa iyang ngalan nga mahimayaan. Yan yung rin, even though I walk through the valley of the shadow of death, ang kaayos ginomo ni Mission, kitantanan mo aking mga pagsulay. Kitantanan mo atubang tagdag ko ng mga problemas kinabuhi. Pero taliwala sa problemas kinabuhi, ang kaayo sa Ginoo na ara. Okay. Diba nini nga, ang kaayo sa Ginoo na ara, bisag sa grabe nga pagsulay sa imong kinabuhi, na ara ang pagkamaayo sa Ginoo. Si Joseph, okay? Gikuntahan siya siyang pulo ka mga igsoon, gibaligya siya, hapit siya patya, gibaligya siya, no? Patyon unta siya. Pero ang pagkamayo sa Ginoo na ara, muna wala siya patya, gilabay lang siya dito sa lalong nga marang atabay. Marang atabay. Oh, so, nakita niyo pagkamayo sa Ginoo, imbes patyon siya, wala siya patya, gilabay siya sa atabay. So, karon niagi ang mga merchant, ang mga negosyante, gibaligya siya sa iyang magsuon dito sa mga negosyante. So, bahala, gibaligya, basta ka wala, matay. O di ba nakaayaw gihapon? Hantun nga napunta siya sa panimalay ni Potipar. Nyaningon ng Biblia sa panimalay ni Potipar. Ni sana, ni Asinso, ang tibok panimalay ni Potipar, tungod kay tuas siya dito. So, imagine even though siya, mura siya mayordomo dito sa panimalay ni Potipar. Ang kaayos Ginoo, nag-uban niya po ni Joseph. Bisa daw siyang ulipon, nag-uban ang kaayos ni Joseph. Nang ang panimalay siyang agalon, di panalanginan o apil. Ganun man, kaya nagdunot ni Jose ang pagkamaayo sa Diyos. O niya, kaya gwapo man si Jose, naibog po itong asawang Potipar. O nang, itintal siya. Okay. Oh. Kita mga laki, di na ito kalimtan ang gihimo ni Jose. Ningon ang Biblia, siya nagsugod naghubo itong asawang Potipar, igipunit ni Jose ang iyang sandalyas, nidalagan siya tamas ginawa. So mga laki mo na angay na itong buhaton. Na naganit temptasyon ng babae, punitan ang imong sapatos, dalagan tamas ginawa. Palayo. Kaya walay mayong laki diha.
pag-abot anak nga tentasyon, walay maayong laki. Si David o si Solomon nangalaglag. Okay? Sunda ang tambag ni Fernando po. Ningos Fernando po, walang mainit na tinapay, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Laglag yu ka kung mo pasulay-sulay ka dihan. Pakita ka, binedad ka, ligon ka, ay di magdugay. Viral ka. Amen? So, ningon rin nga, ang kaayos ginoon, nagkuyog ya po ni Jose. Nahimo, gidala siya, gipriso siya. Sa prisuhan, siya na po'y piniriso nga gihimong warden. Di ba na kaayo gapos ginoo? Oo. Oh. Ya, sulod sa prisuhan, na siya mga divine connection, katong biker o katong butler. Nag-away. Di ba? So, yung ina, akin, ikaw may paano sa ginoo, sa hari. So, naan na siya connection sa hari. So after mga pila ka tuig, hinunduman siya itong butler, siya na ay manalagna dito sa prisuhan. So gipatawag siya sa hari, dayong, nahimo siya prime minister sa Egypt. So sa tanang kaayo ni Jose, ang kaayo sa Ginoo, naara, whether na siya spit, na siya sa prisuhan, na siya sa panimalay ni Potiphar, ang kaayo sa Ginoo, wagyud ni biya ni mo. Niya. So kita pa isoon kung naatas problema, ayaw ko huna-huna ang gibiyaan na ka sa Ginoo. Wa lang ka kita sa iyang kaayo. Kaya usahay ang atong paglantaw sa kaayo sa Ginoo, usara man gud. Ang kaayo sa Ginoo, kwarta, no, dili tanan kwarta. Kaya yung sa lawas, kaayo na sa Ginoo. Kalinaw, kaayo na sa Ginoo. Amen? Amen. Dahil tagabalin siya sa unang nga dato, dagang kwarta, gi-abroad gud. Nagdaot. Ningon siya, mahilo ta, inyo ni akong kwarta, ako na inyong lawas. Makigbaylo nila, iyang kwarta, iyang hatag tanan, basta kay, maayo lang siya siyang malatihan. So, kunaan na tas taliwalas pagsulay, hinundumi ang Ginoo nag-uban kanyo. Ngayon sa mga bersikulo, even though I walk in the, through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Okay? Unsa may pasabot? Do I walk in the shadow of the valley of death? Unsa nakita? Shadow. Makamatay ba ng shadow? Sa shadow landong? Sa landong? Anino? Makamatay ba ng anino? Ha? Makamatay na yun, dili. Kasi mahadlok lang ka, kaya kung sunod-sunod ka ng anino. Pero ang anino, dili na makamatay. Dili na maka-harm ni mo. Oh. Sa to ba, Pekson, kung dunay anino, dunay suga. Doon ay kahayag. Kaya wala may anino kung kumplitong kangit-git. Wag mo'y anino. Mo anino lang ka kung doon ay kahayag. Kita ka? Sa to ba, kung maglakaw ka sa telawala, sa even though I walk in the shadow of the valley of death, kasi telawala sa iyong pagsulay, ang kahayag sa Diyos na ara. Wa lang ka kakita sa kahayag sa Ginoo kay naman ang imo nakit-an anino. Yung kagbiyaan ako sa Ginoo, wala ka biyae. Naara siya. The fact nga doon ay anino, sa to pa doon ay kahayag. So, ang kaayo sa Ginoo is this, dili yung kanya biyaan, dili kanya pasagdan. Bisan pa sa telwala sa imong problema o sa imong balatian. Amen? So, ningon dere, wala na madala, wala na kumasunod niya kung not sa ilang. Ningon dere, I will fear no evil for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. So, panahon sa imong, namagay panahon ng buluyagon ta,
magpabuyag ta. Gagaling pastor magpabuyag. Mimbro pag ha. Na'y panahon magpabuyag ta, manausay mga laglag ta, mga hulog ta sa kanal. Mga karniro ba ina naman, ato karnirong buluyagon. Mga masangit sa sampinit. Auban mahulog dito sa pangpang. Sa gamiton sa kuan, karniro. Yang rad, yang staff, yang sungkod. Okay? Nahulog ka sa kanal. So, kato, ikaw itan ka ta, yung murag payong ka, laytas payong bitaw nga na ikuan. Kay itan imuli o, birahon ka, haron ka, makuha. Okay? So, next on, ang yang rad will protect you from harm. Okay? Ang yang staff, it will pull you out kon asa ka nalaglag mo na yung gamiton sa pagkuha nimo. So ningon dari nga bisan pag-unsa kalalom imong pagkalaglag, ang gugma o ang grasya sa Ginoo is greater still. Basta ko. Okay? Mananingon niya nga ang gugma sa Ginoo lapad, lalom, taas. Okay, sa patuban, upat ito? How wide, deep. Wide, lapad. Gitas on, height. Deep. Okay, is long. Lalong. Sa ito sa? Long, width, so, lapad. Lalo, ang kalapad. O sa kalapad ang gugma sa Ginoo? As far as the east is from the west. Dili magtagbo ng east and west. Okay? Paingo ka dito. Madanta, south ba nito? South, north. Ah, asa? North dito or south? North, dire. North, south. Okay. So, ang east is dire. Ang west is dito. Kung padulong ka dito, ikaw padulong dito, di gumo magtagbo. So, mabalik na lang Ginoo, di gumo magtagbo. Kaya di gyud magtagbo ng east o west. Ingon anak kalapad ko nung ang gugmas Ginoo. Lapad kaayo ang gugma sa Ginoo. Bisa pag unsa klaseng problema imong gihimo, ang yang gugma mas lapad gahapon. Unsa man kataas? Unsa kataas? Ningon ang bisikulo sa Salmo nga your faithfulness, no, are as high as the heavens. Taas pas langit. Napay. Asa na kataas ng langit, be? Wala, di mo masukod ang katasoon sa langit. So, taas kayo. Okay? So, bisa pag-unsa ka, grabe ng pagsulay imong giyagian. Ang gugmas Ginoo, ang kaayos Ginoo, mas labaw maghapong pagkataas. Ang gilab mo niyang gugma, the depthness of his love. Unsa ka, grabe nga sala imong gibuhat, mas lalong paghapon ang iyang kasya. Unsa ka, lalong imong pagkahagsa, mas lalong maghihapon iyang grasya nimo. Okay? Munang, ningon si Pablo, grabe ang gugmas Ginoo. In fact, gamit yung word, uban nga translation, the immensity of God's love. Ang pagkagrabe nga. Immensity gani is liso nimo matugkad, ma-measure ang gugma sa Ginoo. Actually, you cannot measure the love of God. And every time God expresses His love, ang resulta ana goodness. Okay? When we speak of love, niya ang Ginoo kada adlaw nagugma man nimo, so kada adlaw po ta ga-receive sa iyang goodness. Okay? Kamo kapila man mo kahigayon maghunaw na Ginoo sa usa ka adlaw. Okay? Kapila. Tingali, mas daghan pa maghuna-huna sa inyong uyab. Pisa gito, oh. Ha? So, ningon ang versikulo sa Salmo 139. Ang Ginoo, naghuna-huna na to sa makadagkang panahon, kada butlos atong ginabuhi. Ningon na, ang Ginoo, naghuna-huna na to. Ang gidaghanon si ang huna-huna ni mo, mas daghan pa sa mga balas sa baybayon. Eh? Kuha ko nung usa ka kumkum ra nga balas sa baybayon, ihapan ng usa ka kumkum kung kaya ba nimo. Dili. Nya gisulti sa Biblia, ang iyang huna-huna nimo,
mas daghan pa man sa mga balas sa baybayon. So intihirong baybayon. Tagbo kalibutan. Pila ka balas man na. Eh? Dili maihap ang huna-huna sa Ginoo para nimo. Ya kita makauna-una ta Ginoo man Domingo ra. Makauna-una ta Ginoo na natay problema. Makauna-una ta Ginoo na natay mga balaryan. Pero ang Ginoo wa gihundang una-una nato. Siya ganahona unsaon niya pagpanalangin nato. Siya ganahona unsaon niya pagpadayag siya kaayos atong kinabuhi. Okay. So, niyo tayo, you anoint my head with oil and my cup overflow. Kanang anointing mission, you anoint my head with oil. Ipasabot anak, kanang anointing, kanang oil ng ilang gigamit, actually wala guna yung kahong. But symbol na siya. Kung gidihugan kaglan na, meaning, you have received a special touch from the Lord. Nakadawat kag pinasahi nga hikap, dihog o panalangin gikan sa Ginoo. So kung gidihugan ka sa iyang lana o anointing, doon na kay pinasahi nga nadawat sa Diyos. So muna inyong ibutang sa iyong anuna. If the Lord is your shepherd and He anointed you with His oil, you receive a special touch of blessing from God. Nya ningon dere, my cup overflow. Kanang magbalain tayo sa kardero, kung magpainom ng tubig, dili na magsukod, midyara, dili. Kalos kay kalos na siya. Mag-aawas ng kuana. Every time God will give you something, it is always overflowing. Okay? Puro nga nung wala takatagam tamana. You know what? Wa maka maglakaw sa kamatuoran nga ang Diyos maayo. Okay? So, sunod. Ningon dali. Surely, your goodness will follow me all the days of my life. Sabi na siya follow. Maganunot. Magsunod-sunod din mo. Kinsa yung magsunod-sunod din mo? Ang kaayo sa Ginoo. Oh, dili problema. Okay? Ang ubang version ni Gondre, surely your goodness and loving kindness will pursue me. Ang pasabot anang pursue, mura ka gilanat. Gilanat ka? Kasi gilanat din mo? Ang kamaayo sa Ginoo o iyang loving kindness. Kapila ka niya lang doon? All the days of your life. Pero ano wala man matabo na to? Kaya wala magyutaga na huna ba? Ining butanga? Ang ato na, maningkamot ko ron na makakwarta para makapalit kong bugas. Mana-mana. Pila man ninyo mamatan mo kada buntag ngayon ka, Lord, salamat na karong adlaw ang imo pagkamaayo sa akong kinabuhi, abundansya. Ikaw, Lord, magkatagbo sa tanan na kong ikinahanglan. Wala naman kadaghanan, wala naman kaampuan. Lord, tabangi ko God na makakwarta ko. Lahi tumingo, Lord, salamat nga imo kaayo ng adlaw, abundansya. Kuna imo pag-ampo, sundun ko kag panalangin. Pero karami yung kamningkamot ko, Lord, na kakwarta ko, ikaw mong gilanat o panalangin. Makakuha kag panalangin, mahurot, lanat ako kag panalangin. You know what is the key to all of this? Ang susi ini sa tanan, matagamtaman ni mong tanang gisong sa Biblia. Kanang katawan na itong consciousness. Are you conscious that the goodness, ikaw ang sentro sa pagkamaayo sa Ginoo? Okay. Are you conscious nga ikaw anak sa Diyos? Are you conscious nga ang Ginoo ang imong Diyos? Kay kung conscious ka na mga butanga mismo, dili kay ka maapektuhan og naay problema. Sampo na kay mga balarian.
dili kay kamatay og kahibulo ka nga ang Ginoo maga provide sa imo. So na ako'y maayong karaan na ako nga illustration. Na example, wala kay kwarta. Tinuo na. Wala kay kwarta. Pero ang pagkamatay, ang resulta sa Biblia, nga ang Diyos mo'y mag-provide sa tanam ni mong giginahanglan. Naakay, masakiton ka, naakay balati at lawas. Tinuod na, di taka dinay, anak. Pero di po di mo madinay, nga niyong Biblia, ang Ginoo mo'y mag-aayo sa imong tanang balatian. Okay. Ang problema na to, dirita ni Kupot Spikas, wala ko'y kwarta, masakiton ko. Wala ka ni Kupot diri. Nakuha ninyo? O marakaw mo sa pagtuo nga ang Diyos pagkatagbo sa tanan yung ikinahanglan, medyo relax ka, dili ka ma-stress. Kaya nga naman, ang Ginoo mo ay mutagbo sa tanan ni mo, ikinahanglan. So, example, na almost 1 month na ron, giibita ko sa bakulod o pawali. Ngayon itong panahon na medyo gipit ko sa kwarta, eh, hantod nga yung kulor, salamat nga ikaw may nagpadala na ko sa bakulot, ikaw po yung mag-provide, eh. So wala na ko nag-kirong asa ko ng isang kwarta. Diyaray ni Antos Balay matanon, Pastor, ay tanalangin sa Ginoo, 3,000, oh, okay na, tabot ako bakulot din eh. Oh, kinging to gipletes series. So, napa ko extra. Ito pa, anyway, pag-abot dito na may hotel gaholat, ilang kong book og hotel, kaon, libre na po tanan. Wala, solbar na. So, ang ako na lang giampus ni Lord, taga-ikong, kung siya akong iwali sa Bacolod. Ano ko, Bacolod, wak ko yung balong kung siya akong iwali. Okay. Naghulat ako, pag panahon na space and worship, diyan ako nangitang ideya kung siya akong iwali. Kung na-bless ang mga tao, morning or evening service, na-bless sila. Do you know what pila yung gihatag? The opening? For me? You have any idea? 52,000. Ha? Di ba nakaayos, Ginoo? Kaayos. Oo. Oh, asa mo mangitag wale niya, taga-almog 52,000. Amen. Kadagan ko nagwali itong simbahan since 1998, ang ilang isual hatag 10,000 for that Sunday. Okay? Kay apil mo special offering sa mga tao ni kuha mo tag offering para nako. Ito ni abot og 52,000. Di ba nakaayos Ginoo? Hallelujah. Migsoon, maglakaw mo, anak, conscious. Are you conscious? Kanang, ano matang dili ta makalakaw, makapuyog, kinabuhing balaan. Makasarap matapirme. Dili magka-conscious nga balaan ka. Di magka-conscious ka, gimataraw na ka sa Ginoo. Dili ka-conscious nga you are the righteousness of God. Kay kung conscious pa ka, muli kay ka sa mga sala. Di magka-conscious, adali na ka makasala. Diba? Kung conscious ka nga ang Ginoo imong mga imong provider, ay siyempre mo po na imong ma-experience, God will provide. Mura man ang sekreto sa tanan, are you conscious of who you are? Kinsa ka niya? Kuso kayo itang mag-declare, I am greatly blessed. For the kinabuhi po na, murag dili, blessed. Di ba? I am greatly favored. Pero, maatok kang opisina, example, ga-apply kang trabaho, basun lamang o madawat ko. Hindi man ang consciousness. Ang consciousness is this, dingon ang Biblia, you are favored by God. So kung dipaburan ka sa Ginoo, imo ng trabaho ha, madawat ka. O, pero niadto ka, imo una-una, walay siguro. Eh, basun lamang syurtihan. Pero ang tao nga, kibalo siya nga, ang pabor sa Ginoo na niya, gadeklara na, Lord, salamat sa imong pabor, yung madawat ko.
Salamat Lord God. Imo kong tagaag special treatment sa ilang mga, sa ilang interviewer o sa ilang boss. Ang imong pabor, kung ibaga hatag ka na kong trabaho. O sigurado ka makatrabaho. Okay. Katubitang na ato kong Amerika, kay eskwela ko sa Hawaii. 19 may kabuok sa linya, ako mo'y pinakalas. Naini warning nako, Pastor, pag ampo na di ka mapuntas Koreana nga konsol, kay sigurado yung kang dili ka atong Amerika. Agoy kay napunta mamis Koreana yun. Nga katong mga tao unan ako, 18 kabuok, dagkag dala, tagilima kabuok din mga bagbuok, mga dagkag kwarta, kaning mga lantay to nila, nagkabaga din ipandala ba? Just to prove nga, kwartahan sila, nga muulit sila, dili sila butin, dili sila magtago sa na, TNT sa Amerika. Pero sa 18, wagi usang na nasulod. Galantaw ko, gahilak na, wala nag-aampo na ko, Lord. Salamat nga. Ako imong anak, kining gahilak, dili ni imong anak. Lord, ako imong gipaboran. So Lord, wala pa kong gaplano mo iskwila sa way, imo ni tanan, ikaw gapahimutang ini, ikaw mo imuhatag na kong bisa. Ako nang turno, akong envelope, nanaraka, baga. Nalimot pa kong dalas marriage contract. Nalimot pa kong dalas birth certificate. Siga tong pikot ng matas Koreana. Kaya, where is your marriage contract? Ko, ma'am, I forgot. Your birth certificate? Ma'am, I forgot. Kanan duha, importante kayo na mag-apply kag visa. Isok itong Koreana ni Barog, biyaan ko. Pindog na po ko sa counter. After 10 minutes, ibalik siya, kadalang inog kape. He said, okay, Mr. Abiola, I will give you a single entry visa. But promise me one thing. Mauli ganit ka from Hawaii, see me again, and I will give you a multiple entry for 5 years. Wow. Ah, malilipayan ako. Pagguha na ako, katong 18, gabuog, gahulat. Sa kamusta sir? Approve ka? O, approve! Yun sa manimo sir ko. Anak ako. Ano man, naglakaw mo ko sa consciousness, gipaboran ko sa Ginoo. Kung conscious ka, nga panalanginan ka sa Ginoo, muro ko na imong nauna ng alawa, it will also attract natin kitawag law of attraction. No? Kanang law of attraction, although mura na sa secular, pero that is very real. Okay? O ingong ka kapoy ko, kapoy ko, sa imong batiyon, kapoy yun ka. Sakit akong ulo, later on, sakitan kang ulo. Muna yung atong itawag, law of attraction. O ingong kang gipanayanan ko sa Ginoo. Do you think, di malasun ka ng adlawa? Really? Okay, kag iyo Lord, thank you for the blessings today. Munang pagmata ninyo, ayaw unahan ng gardiro, ayaw unahan ng haling, o adtong ka pangasilyas. Ampo sa Ginoo, salamat sa Ginoo Lord, salamat kay karong adlawa, buhong ko sa imong panalangin. Okay. Karong adlawa Lord, ikaw mag-aabri o mga oportunidad na ko Lord, mga padala o makadalag daghang panalangin sa akong Ginoo. Ingon ana may soon. Dili kay kini man inyong inampuan. Ginoo, manoy ka. Dapoy palarian Lord. Akong anak mo tek og eksamo na koy kwarta Lord, akong baboy na beligya kulang pa. Napakiluoy. Ngano man kang magpakiluoy sa butang na imuha na? Diba ningon ang Biblia? God has given us everything pertaining to life. Okay? Sa Pedro. Sinulat ni Pedro. God has given us everything pertaining to life. Gihatag na sa Ginoo ang tanan na may kalubutan sa atong kinabuhi. Kanya ningon po kong Biblia sa Roma. Kaya nito upa ka ni Kristo, then, nahimo kang sumusunod iya ni Kristo. Unsay kay Kristo, imo hapon. Oh, manusia sa Biblia. Sa to pa, unsay iya ni Kristo, imo hapon.
Kasi sabi na ni Kristo? Natanan. Bahandi. Silver, gold, tanang, treasures. So, imuha po na. May nga naman ka magpakiloy, imuha naman na. Kanong di maka magampo nga, Lord, mukas at barkos akong bahin, kaya na ko'y galasuhan. Kasi magpakiloy ka, kinoo, maloy ka. Urot imong luha. Ha? Diba? No. Ito sa Bacolod, big seminar ni sa Bacolod. Idoon na ko sa Pastora Marlene o Pastora Karel. Sa Pastor, wala namin mapliting uli, tayong buhol. Nga, ito ako, akong kwarta, igo-igo na po iulig dumagiti. Yani kung karong alauna, na ay rapol si Papa Dan, magparapol siya tulo ka envelope na naay mga kwarta. Nga, pila takabok Pastor siya, 127 ko, o 127 niya, tulo ra ka envelope. Sige. Akong payo, sige nyo ng usaka envelope para inyong plating uli. Siya, ay, binuang Pastor. Wala, may gabinuan niyo, Pastor. Kaya gabinuan ba kung wala magpon? Ito na, pagalauna, ilogo na ni Papa Dan itong iyang Isurdas Butilias, mga numero, ang alan. Yan, ipunit dito si Pastor Richard, sabi ko, kauban niya, Hino o Pipsi. O sa Pastor Richard, karong bag-ana, niyo man. Or the first envelope goes to Pastor George Alviola, di ko, waada. Bahina na na ninyo. Oh. Ano man, ako mangi pangayo. Oh Lord, unang envelope ako ah. Para na latest mga pastora. Oh. Imagine, sa 127, pila rin mong chance. Oh, ganit kabut 1%. Imong chance. Oh, 3%. Oh, less than 1. Oh. Pero imo mangi pangayo. Kaya naman, naglakaw mo ka-consciousness nga. Ibalo mo ka-kinsa ka, diha sa Ginoo. Ibalo po ka-unsay imuha, diha sa Ginoo. Muna yung misod, ha? Diman na ni, closing na ko ni. Ikaw ang object sa gugma o sa kaayo sa Ginoo. Sa object, ikaw ang tumong sa iyang gugma o sa iyang kaayo. Na kung ikaw ang tumong sa iyang gugma o kaayo, paglakaw, diha, anak nga kamatuoran nga ang kaayo sa Ginoo maganunot nimo magsunod-sunod nimo dili ikaw may mangitag kaayo. Hello? Amen. Ang Sultis Biblia ang iyang kaayo may sunod-sunod nimo dili ikaw may magsunod-sunod sa kaayo. Sunod-sunod sa panalangin ibutang na sa iyo una-una eh. Pagbata ninyo ugma, deklara Lord, kanyang adlaw, mabuhong ko sa imong kaayo. Amen? Amen ba? Amen. Okay. So, ngayon dali, last, ang iyang gugma, ang iyang the Lord is good and His love endures forever and His faithfulness continues okay, to all generations. Okay. Kung ang Ginoo matinud-anon ron sa iyang pagkaayo, sa iyang goodness ni mo, kana nga goodness nga imo nadawat, mula tayo pa na ngatos imo mga kaliwat. Muna ningon si David, pamina mo ha, ningon si David, wala ko kitag anak sa mga matarong na nagpakalimos. Ano man, ang iyang pagkamatinanon o iyang pagkamaayo, muabot pa na sa imong mga apostohod, apostlapalapa. Kaya nga no, nangalagad ka Ginoo na usa ka Diyos nga maayo. Amen? Hallelujah. Lord, salamat Ginoo sa imong pulong. Ikaw, Lord, magapanalangin sa madag-usangan nito o ni dawat sa imong pulong. Tuguti Ginoo nga magpuyo sila, magkinabuhi sila sa kamatuoran nga ikaw ang Diyos nga maayo, usa ka Diyos nga matinud-anon. O Lord, sila ang imong object sa imong gugma o sa imong pagkamaayo. So, Lord, tuguti nga maglakaw sila, anak nga consciousness Ginoo. Na haroon, Lord, ang kaayo mo ay maganunot nila.
sa tibok din ang kinabuhi. Ikaw, Lord, mag-bless ka nila. Sa pamaning iglesia rin, salamat. Ikaw, mag-bless kang Pastor Jerome, mabang siyang asawa, o sa mga pangulo sa iglesia. Yes. Lord, ako mga pag-ampo, na imong ibubuang imong ang pinakamaayog yun na panalangin alang ka na lagi noo. Lord, we declare and we pray, Father God, that your provision, God, will be more than enough in this place, Father God. Lord, thank you, Father God, that this church will grow, not only physically, God, but even, Lord, sa ilang building, Lord, it will also be expanded, Father God, uban sa imong kaayo, nga imong ibubo sa kanila. Salamat, Lord. Ikaw mag-bless sa barak-usa. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.